Mayong adlaw sir, ako si Jennifer Pagkitaw karon akong basahon ang artikulo nga may titulo What's the Meaning of Life? Human niini akong ipaambit ang akong gamay nga pamalandong o refleksyon bahin sa maong artikulo. Ang Biblia nagtudlo nga si Jehovah nga Dios aduna espesipikong katuyuan alang sa lalaki ug babayi sa dihang sila iyang gilalang. Gihatag si Jehovah sa atong unang mga ginikanan ang mosunod nga sugo. Based sa Genesis chapter 1 verse 28, magmabungahon ug magdaghan kamo og pun-a ang yuta ug gamhi kini ug pagabut-i ang mga isda sa dagat ug nagalupad nga mga linalang sa kalangitan ug ang matag buhing linalang nga nagalihok diha sa yuta. Katuyuan sa Dios nga atikaron ni Adan ug Eva ug sa ilang mga anak ang tibuok yuta ug himuon kining paraiso. Dili niya katuyuan nga ang mga tawo matigulang ug mamatay. Nikabubut-on niya nga daoton sa tawo ang kalikupan apan tungod sa dili maalamo ang pagpili nga gihimo sa atong unang mga ginikanan, atong napanunod ang sala ug kamatayon. According to Genesis chapter 3 verse 2 to 6 and Roma chapter 5 verse 12, bisan pa niana wala mausab ang katuyuan ni Jehovah sa dili madugay ang yuta mahimo na unyang paraiso. According to Isaiah chapter 55 verse 10 to 11, gilalang kita ni Jehovah nga may pisikal ug mental nga katakos nga magamit sa pagtuman sa iyang katuyuan. Wala niya kita lalanga nga magkinabuhing independente. Kaniya matikdi kon unsay gisulti sa mosunod nga mga teksto sa Biblia bahin sa katuyuan sa Dios. And my reflection about this is ang mensahe sa artikulo nagpahinumdom nga ang adunay klarong katuyuan si Jehovah para sa atong tanan. Gusto niya nga mabuhi ta sa sa kalibutan nga malinawon ug puno sa gugma pan. Tungod sa sala nag-antos ta karon sa kasakit ug kamatayon. Bisan pa niana nagpasalig ang Dios nga iyang tumanon gihapon ang iyang plano nga ang yuta mahimong usa ka paraiso ug ang mga tawo mabuhi nga malipayon ug walay kasakit. Nakahatag kini nako og paglaom ug kusog nga mapabilin nga buotan, mag-ampo ug magbuhat sa maayo samtang maghulat sa katuparan sa iyang saad. And that's all, mao kini ang akong pagbasa ug pamalandong bahin sa artikulo. Kung